Kuan, mayong buntag. Good morning. Oh. Ang kuan So, bro, kung sa may ang wala dyan ako to nabantay imong message bro kay in the sense na mas mga spam ug request di na ko na mabasa bro. Gawas ko ma-display siya sa okay kuan. ra, di man gid na mo, Oh. dili man Kay gid na ko mo tata kung di, dili kay ko bumi ka hilig ng mahukay ang mga message ano ba? request nako bro kanang spam bro. Pero ani bro kay imo man tong gi-propose gud nga tema tong The Pillar Church Foundation of Truth. Masama mo madayon ka to. next na to. Ha? Next na lang to kay nawala na ko sa akong topic na to. Ah, sige. Ano na lang? Akong pamatudan ni Wala kanang na ako Episo sa akong 4:11. Mga pari na obispo base sa sulat ni San Pablo. Meaning ana. Oh, mga kuan ba bro kanang ordained priest, mga ordained priest, obispo, mga ranggo naman gunang obispo bro. Pero ang kuan ana good is pinakataas ana is Santo Papa, Kardinal, Archbishop, Bishop, na mga pari. Ay imong meaning dito sa gisulat sa Ephesians 4:11. Maunay atong trisapon bro kay kanagong mingon ta nga di ba ningon San Pablo nga di ba mingon si San Pablo dia nga mga pastor di ba at atong trisapon na bro kinsa na nga pastor kay evangelist. kung kinsa na nga pastor kay kung mingon tag pastor nga kanang muungot rata siya ka pastor 64,000 kapin kabuk denomination nga narehistro sa Security Exchange Commission puro sa nagdalag pastor di ba libog tag kinsa sa alliance ba ni nga pastor sa inyo ka ba sa baptism ang imong pamatudan nga ang pastor diha pare na ano na bro base sa base sa kining gitawag na tuog mga sulat lang ni San Pablo. So kanang di na nato nagamito ng gikan sa Mateo padulong Juan niya dili po nato na magamit dili po nato na magamit bro kanang kang Pedro, kang Juan o kanang Revelation, kang Judas kay dili naman na kang Pauline letters. Kakabalo naman ka sa sulat ni Pablo di ba sa iyang prison epistle ug ban? Ako naman ko na bro. Bukan ta books Acts chapter 9 iyang history sa life. Okay, so Acts chapter 9 hangtod sa Book of Hebrews. Ang kanang Hebrews gani anon author na gali na. Ang mga scholar di sila mo kuan nga si Paul. Pero kung tanaw ni mga writing murag si Paul so sama wala apil ang Hebrew. Wala apil ang Hebrews. Pero na bro. Kaya ron maklaro dato bro kay basta kay tarong kuno ato kay para sakto kay. Dayon dito sa cellphone imong gamit, way problema na kay ato ta kang Jando Alabado. Si Jando Alabado sa nagka-membro pod sa kining punto por punto Catholic Faith Defender pero mo-moderate na siya. Moderate na. Si Jando Alabado? Moderate na siya. Pero kung di ka gananan na niya, kay na sayaha ra man gud. Isik lang nako. Murag nakakita man ko niya, pero i-check lang ako. Sa mora din na akong last option bro. Mora na akong last option kay fundamental. Kung direta sa cellphone ang gamiton bro, di ko kasulod kay unang-una akong gamit computer gyud bro. Computer dayon. Unsa man makasulod ko dili. Unsa man makasulod ra bro kay kuan man bro kanang Zoom meeting ang gamiton nato ana. So bali magpasa kog link dito sa Zoom meeting. I-click nimo tong link. Zoom meeting kinsa man ang naa dito sa Zoom meeting kitang tulo bro. Bali i-click nimo tong link nga akong ipasa. Namo tay nakamarkang join. Atong iko ana. Iklaro na to ha nga tulo lang ta tulo. Tulo ra bro kay walay mo sa computer. Wala na kay dili man ta pwede ka na Zoom link bro. Dili ta pataka nagpasa-pasa bisag kinsay pasahan nimo na bro. Kay panalitan karon og ipasa nimo lain na. Kung ipasa nimo naglain, ipasa po dito sa lain sa nagpasa gipasahan nimo. Og manulod na mga tagalaing lugar bro, magpasalida dagubo-hubo bro, mabastos ta bro. Na problema. Ang akong kuan human ang kuan kisa may tagaan ko
link ana o kopya sa man na. Tagaan ra ka na kog link nga diha ka mosulod. Then pag maka-join na ka, magsugod na din ta sa tuang kuan din naka-live po na sa through Facebook and YouTube nako. Di ba ipang post man ninyo no? Magama pa ta So asa nagtarpulin. man ang Ha? Magama pa tagtarpulin nga natay debate mo ni Atima akong pamatud-an nga kanang Episo 4:11 mga pare na ang gipasabot ana sumala sa mga sulat ni San Pablo. Okay, so butang ka og tarp. So sa kuha mo na. Magama pa Kay ko magbuhat ka og tarp. magama pa ko tarpulin ano ba? Ay, i-plaster na ta. I-plaster na ta. Ha? Unsa man nga day? Lunes Plaster kinita na lang alas kay 8 no? maghimo pa man day. Sige. Dali ra man bro, dili nang tarpulin ni kanang magpa-print ka. Magkamara kog kuan ba kanang sa Facebook ra gud, mura na picture tong duha din. Mura bag thumbnail ba sa YouTube ana. Bro, wala ko ana kung i-post nimo dito niya naiputol-putol. Wala asa man makakuha ko na sa whole video asa man na. Dili video bro, kuan pa man na bro, magama kog tarpulin, balik ka ng tarpulin bro. Online ra na siya, dili na mag-print kag kanang radyo diri sa kuan. Online siya. Lagi I mean sa human debate. Oh, So ang moderator ana si Brother Kuan brother Jando. Jando. Oh. Tapos unsa man makakuha ko nag full video Makakuha bro, kay sa ako. makakuha bro kay panalitan humantag Live debate. na. Live bro. Live na na. Live bro, panalitan mahumantag Okay. debate. Mahumantag debate. Live na ang debate. O live na bro. Live ang debate. O live. Pagkahuman akong Okay. debate na bro. Okay. Pagkahuman na to. Ang Abi ba na, video na sa YouTube o sa Facebook, dili na edit bro. Online, actual yun na bro. Wala edit, may tabo na bro. Gikas pag sugod diri, No, pag edit intro na. pala na kudaan, hantod mahumanta, naka-live ko na. Nara na sa imo ha. Pila man ka kuan. Mangutana ko pila man ka minutes ang kuan. Pulo pag ka stand minuto sa ang stand bro. Dayon pulo ka minutong pangutana dayon. Mo stand po kag pulo ka minuto. Dili batas na kayo ang pulo ka minuto oh. Sakto ra na bro. Ang taas ka ng 20, sakto ra mo ginay standard kasagaran sa debate. Ang final lang ana conclusion 5 ka minuto. Standard. So pila ka kwantanan. Dili ra man nakabot 1 hour no, 30 minutes Dili ra na bro kay isa ra man ta kahugnaan bro. Dili na para atong kuan nga double presentation ta. So stand lang ta sir og stand na to tapos human question. Unsa man na? Mo stand ko ako may affirmative. Mo stand ko 10 minutes. Pag after sa 10 minutes, mangutana din ka na ko sa akong pabarog nga 10 minutes. Ay sumala nimo ingon ka pari na diri sa mabasa sulat ni Pablo bla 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 na. Then pagkahuman na sa imong 10 minutes nga pangutana, Una pod. ikaw na po mo barog imong gubo na Ikaw na pod ko. kumustan nga kanis gapo bakak to yung gingon kay sumala diri banana na din pagkahuman sa imong stand ako na po yung mangutana good for 10 minutes. Ikaw na pumutana. Then after sa 10 minutes, Tapos, after sa kung pangutana nimo 10 minutes, kay wala naman tay kanang second stand. Ikaw una hatag og kanang Conclusion na wala. conclusion 5 minutes na nimo. Dito na conclusion ko. Sorry. O conclusion na ka kay wala man tay second stand kay first stand ra man ta pirmi. Gawas kung mo second stand pa ta kay napay ikaduhang pangutana na pero kuan naman isa ra man ta karon. Sige. First stand na din tagkamara na ang kisa may conclusion. Di una ka mo conclusion kay negative man ka. Ako maguna din ikaw pod sunod. So na. Yan sunod na ko 5 ka minuto Okay, gyapon. Okay. Sige. O ana ra bro. Kay ako nagapaminaw ra manggod kami nga Unsa man ka Actually, bro? di ko kuwan. Pastor ka sa Dili- inyong simbahan bro? dili ko Bible Baptist kung dili Fundamental Baptist. Ang Fundamental Baptist wala naga apil og debate pero sikan kami sa kay kami mga kuan pero kuan lang mi sa mahagit lang mi kay nakita na mo nga muragi kapatan na manamo kan Oh. Fundamental Baptist baka na mong authorities pastor
O pabahan? 7 years na nagdala. Oh. Dayon kuan bro, kanang usa man ka evangelist ka sa inyong simbahan? Pastor. Pastor ka. Di ba ka ng pastor bro? Kay eskwela man na bro? Evangelist good. Oo. O, pila ka 5 years. pila ka tuig yung ineskwela na bro before ka na imong pastor bro? 5 years. 5 years. Asa nga theology pud ka Oh. nag-school na boy mga theology inyong eskwelahan na bro? Apila na sa subject. Lagi asa man mo nang Theology eskwelahan one, ng theology bro sa Davao? Di sa first and second ako sa kuan ko sa Debs Baptist Seminary sa Tagum. Mm. Pagka third year, fourth year intern ako, nag-transfer ko Davao City. Mm. Diri sa Matina Mm. na ay seminary na mo diya. Mm. Na siya. Mm. So pila na magkakatuig sa imong Seminary? pila na magkakatuig sa imong pagpamastoron bro? Daga nag 7. Taon na gid pa pila edad di mo ron? 33. Mas maguwang Ikaw? maguwang pa ko nimo kay 35 man ko. Mo ta ko nimo, graduate ka kuan, nag-eskwela ka gano? Seminary wala. Sa una bro, isa ka tuig. Sa 1 year sa kuan. Kay magpare pero wala ka human. So, ari na lang tas mang depensa tas pagtuos Ginoo kay mas nindot pa ni kaysa pagtulunan siya awa atong depensaan. Ang ako lang kuan is kana bitawng formal debate kanang walay ano bitaw. Mas nindot gali unta bro og daduol pa lang ko da si moha bro. Mas nindot gali Dili ng mga ano? bro, mas nindot og naduol pa lang ko da bro, face to face kita atubang bro. Pero layo man ta so paagi. Mas better unta na kay ano maka kwantag Bible. Di ko ganahan ng debate nga daghan kayo og alirong bitaw nga daghan bugal-bugal, daghan ano. Ay kaniya to bro kay bawal maning bugal-bugal kay professional man tang dating ani. Professional nga. Naman tay rules sundon nga kanang rules bawal lagi ng pamirsonal nga buang ka, bugo ka, di ka kasabot, bugo ka, siga kag mata. Ipakita na to sa kuan nga kana bitawng pangginoo ang ano. Pangginoo Nagdepende lagi. sa atong Sa may kuan bro, by the way bro, kaning sa toy Bible Baptist Fundamentalist? Fundamental Baptist. Fundamental Baptist. Sa may mga baruganan na Fundamental Baptist bro, kanang mga on ra pud mo karning baboy ana. Wala may bawal sa Biblia. Kay basig pareha mo baruganan sa Badista ba nga baboy di kanon. Ang inyo hari kanang wala. Kana ra inyo nagtuo ra pud mo si Kristo Dios. Ana man ang kuan basta Baptist. Tanda na Baptist. Kay murag ako kay bao gid ana ba kay dili man gugko. Pero ang ang Baptist nagkabulag-bulag kay ang Bible Baptist strict sila og leadership. Lahi po ng Bible Baptist bro. Panuotan. Baptism ra na ang baptism ra na ang problema nagkabulag na siya kay ang mga Bible Baptist strict na sila sinuutan. Ikaduha King James only na sila. Okay kanang namatay Bible Baptist nga kung na hinabi kung naamagi mas strict sila silang dinaran. Kami fundamental, kami mo sikan-sikan, dili mi ingon nga strict sa sinuotan labi na dili mi King James only kung dili ginasudyan namang Bible for the proof. Pero gamit mo tanan nga bro. Kanang tanan translation gamiton. Tuo mo ana tanan translation bro. Ang purpose para masabtan ang purpose sa author sa iyang sulat o unsa iyang gipaabot sa sulat. Kailan man siguro kani kuano kanang ni Rian Puentes ba? Bible Baptist man si Pastoran Puentes. Kauban mo ana. Bible Baptist siya fundamental ko. So lahi mo dili mo kauban ana. Sa word nga ang baptist man good na ni meaning. Pero ang kaluwasan dia Jesus Christ alone ra gid among ginatudlo.
So lahi po ng grupuha silang Rian Salvation Puentes. Amo na tong gitudlon ako nimo nga same Baptist pero nag-separate lang tungod sa strong ang ilang teaching, especially King James only. Mm. Strong po ng ilang ang panuutan dapat ang mga babae abab kuan gid ang suot sa mga babae. Mm. O kami wala kay mi na. Then ang ilang gamit sa kanta hymnal only. Mm. Oh, so hymnal only niya kami kay as long para sa Ginoo nga kanang hymnal only gyapon mi pero ang uban some of our gamit og contemporary songs. Mm. So sa ato kanto ang na uban sila. Ang uban pod nga Baptist, especially ang mga Southern, ang mga other Baptist, nag-separate po na sila kay gusto nila nga mag-drums. Mm. O gusto pa sila mag-drums. So, ang Baptist, nag-separate tungod ana. Oh, pero Naman po yung uban gusto nga sa may pangkotana. ang pangutana kay nag-separate man na bro. So dili na makonek sa simbahan nga gitukod ni Cristo bro kay separate naman sila bro. Sa imong kuan? Ang wala nagkuan. Di ba di ba silang Rian Puentes di separate man no? Tana ko nimo unsa may imong business sa church. Di ba? Ni separate man silang Rian Puentes no sa inyong di ba bro? Ang ako bagong concern bro guys na niparit din na sila namulag silang Rian Puentes. So pasabot na ni bro dili na sila konektado sa live. Ha? Sa amo tana ko imo ning gano sa live. Wala bro, wala messenger, wala ko galay bro. Oo. Okay ra gapon basta kay lang. Ako lang yan nimo. Ang church kung ang imong tan-aw sa church is building, so makayon ka nga separation. Pero ang church man good is a group of people who believe in the Lord Jesus Christ. Wala tay as Lord and personal Savior. wala tay So, sumpa ka na bro nga ang church group of people. Ha? Wala tay Matthew 28:18-20. Matthew 28:20, di ba? Yung ni Christ, go into the world and preach the gospel, Mm. baptizing them. Ingon pa niya diha, nga make them as my disciple. Mm. So So, kato silang Puentes bro. any religion, basta, Oh, kato silang Puentes bro kay ni separate ang ilang, no, as long nga nag-believe ni Jesus Christ as Lord and personal Savior for salvation, trace back sa mga doctrine sa disciples ni Christ, belong to a church. So, That is called silang Puentes universal church. Japon bro, bisag separate sila pero bilong gyapon to sila sa Kristo nga church. Yeah, ang salvation is Jesus Christ, man. So bali kung magtudlo ra kung bali magtudlo ra og salvation. Kung ang imong teaching sa church is physical or ginatawag na to og building, mo ginay separation. Pero kung ang kuan mo sa church is spiritual, wala na bisan pa og ako mo accept ko og even ang ginatawag na to og mga kining CCF. Any born again believer nga ang salvation is by grace through faith in Jesus Christ. That's belong to a universal church. Pero kung ang usa ka religion nagtudlo nga salvation by good works, salvation by religion, so that's another dili na gid na siya belong sa body ni Christ. Kay ang teaching sa mga disciples ni Jesus Christ is salvation by Jesus Christ. Wala man sila giteach dito nga religion, wala sila giteach nga other doctrine. According to Apostle Paul in Galatians chapter 1, anyone who preaches other gospel, let him be accursed. So salvation by good works, that is another verse. Bro, kato silang Puentes bro, okay ra to para ninyo bro kay nagtuo ra man gyapon nga Jesus Christ salvation ana. Sa ako, kauban ra may Baptist because ang salvation namo is by grace through Jesus Christ, same lang. How come nga nakauban mo person bro? Bro, how come nakauban mo nga ni separate man sila? Wala man ay problema. As long nga ang kaluwasan is dili mo lahi.
Sa to pa bro, katong mga kuan bro. Even ang mani akong tudlo bro. Even ang Seventh Adventist kung ang ilang gitudlo sa kaluwasan is by grace through faith in Jesus Christ. Bro, Yeah, results katong mga- ang good work. Katong mga born again bro, mga born again, dili man gito baptist, nagtudlo man gito sila nga ang kaluwasan pinagi sa grasya, gamiton pa nila ng Episodos 8:9. Kuna Kauban Japon mo na i-accept bro. na ko na nga i-accept na ko na nga bilong na sila sa na kay Bible diha. Daghan bro, 88 ka buok version bro, kung sa may I imong. think 1 Corinthians chapter 12. Na diha nga ang bilong sa body ni Christ ang kan. Pero Bro ani bro, di ba Tawag na nakabasa mo yun ta sa Biblia bro no, nga miingon mas Kristo nga San Mateo 16:18. Wa mo gyud ta laing bersikulos babasa sa Biblia na bro. Nga si Kristo nagtukod sa church. I will build my church. Pila man kabuok Okay. simbahan ang gitukod ni Kristo dia bro? I will build my church. Pila ka buok My bro? church ha? Ha? Pila ka buok? Isa. Isa nya. Kaning Tignon ta kag isa. isa bro. Pero ang pangutanan, okay. Ang pangutanan ako sa imo building ba na or Dili bro, wala man may manudlog building nang gitukod niya bro. Sakto ng iglesia bro, iglesia, group of people. Ang dili na building, group of people na. sa Hebro unsa galito sa Hebro na bro? Ay sa iyan ang giklaro sa Matthew 28. Bro unsa galito Nga go sa into the world and make disciples. unsa galito sa Hebro ng iglesia bro? Kuan, wala ko ano dire, di ko ka-research. Awa ka kay Bao? Iko sa to sa As a pastor sa naka- pastor sa Baptist nga imong gipasakupan unsa may unsa man ang Hebrew term sa iglesia bro? Kaya kanang iglesia Greek term man na nya unsa man na sa Hebrew bro? wala di pud ko mo kuan diha kay sa tawag ani. Pamali man ta di og kuan. Wa ka kay Bao bro. Sa maimong kuan. Wa ni mo ni Bao ina. Ikaw lang ako kuan unsa man ang kuan nimo. Adi ako'y nangutana bro. Kay basin day makakuha ikaw lang ako kuan. basin day makakuha Dili, kog knowledge nimo, basin makakuha kog knowledge nimo kay imagine ha. Kabalo Imagine naman. bro ha nga 5 Kabalo years naman, gug kang bro. nagpastor, nag-eskwela. Oh. So, ako lupig kay kun Kabalo imo ko bro, sa imong bahay ano, eskwela bro kay isa ka tuig ra kung puyo sa seminaryo niya ikaw 5. Kabalo sa imong intention. Lagi. Na bro, Unsa may imong usa ra may gitukod ang simbahan gitukod ni Kristo dayon. Nganong naa may mga born again Baptist Alliance Methodist? Ya kanira ba sila bro? Gasige ra ba ni sila claim nga kami gitukod ni Kristo? Katong isa pod kami gitukod. Man yung tinuod ning iya ni Kristo bro. ang tinuod kanang nagtudlo sa salvation by Jesus Christ. O kadtong mga nag-ingon nga kami ang tinuod niya ang ginatudlo dili si Kristo, dili kaluwasan pa ni Kristo. So ingon pa ni Kristo sa John. Pwede basahan nimo John 3, John chapter 3. Chapter 3 verse 16. Pwede mo basahan? Verse 18, Verse 17, 18. Na kay bro, kay 17, mo ni barahan nato bro nga nagtudlos ka matuoran mo nay ka Kristo. Ang katong alliance tudlo yapon sila bro. Ang born again ni samot ang katong mga katong relihiyon pod nga ingnon tala nga Pentecostal church. Nagtudlo gyapon na sila bro nga salvation is gikan ni Kristo. Sa ato pa bro, tinuod po tong mga simbahan na bro. Tapay katong Christian Fellowship Church. Nagtudlo gyapon to. Basahan lang ko 17 to 18. John 3, 17, 18. Jan, asa man sa English? English? King James or Bisaya, okay King na. James nga kuha na ko bro, Bisaya bro. Tanan, mudawat ko tanan translation. Madawat man ka, mayong balita na lang. Okay na, mas Wapo mayo na ning kay mayong Bisaya. balita kay dili daw utang balita. Wa ko'y problema ng basta kay aslong masabtan na to ang message sa author. Di 3. City 18. 17, 18 atong basahon bro ha.
Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak anis kalibutan aron pagsilot kun dili pagluwas nini. Ang tanan nga nagtuo sa anak dili silutan apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na. Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. So sa ato pa bro, ang tanang nagtuo ni Kristo bro, mao toy ka Kristong gitukod. Ang nagtuo kay Kristo dili silutan, batang wala nagtuo. Alo ito. Pero kung Sa ato mo pa, ingon bro. nga Sa ato pa katong mga 64,000 bro, 64,000 ka buok, kapin ka relihiyon nga nagdala sa ngalan ni Kristo, puro man to gatuog Kristo, di po to silutan bro. Muni bro, muni. Muni kay akong i-clarify ha. Akong i-clarify. Niingon ko nimo nga even ang Seventh-day Adventist base sa John 3:17-18 kung nituo siya ni Kristo for salvation, accept na ko siya as belong to a church. Pero kung ang iyang doktrina, kung ang iyang doktrina wala nituo ni Kristo for salvation, so ingon diya sa John 3:18 tinunglo na. Bro, Dili man gud pa bisan bro. Bisan pa og Roman Catholic kung ang iyang doctrine of salvation is salvation by grace through faith in Jesus Christ, bilong siya sa Universal Church sa ginatawag nato og Heavenly. ani lang bro. Pero kung ani lang bro para maklaro na to man bro. akong gitudlo. Lagi para maklaro na to. Ani lang bro. Para maklaro na to ni bro. Ang kining baptist ningon mo nga amo bilong mo ni Jesus Christ, tinukod mo. Kani pong born again, bilong sad mi ni Jesus Christ, gitukod mi ni Kristo kay pareho ra ba mo baruganan anak? Receive Jesus Christ as bro, kay para maklaro na to bro. Pareho ra ba mo baruganan anang Jesus accept as a personal savior? Dawata. Pareho mo ana bro, kaning duha dila na ko to i-example tong uban nga mga religion. Kani lang bro, kani ang ang akong pangutana bro, kay niingon man si Kristo sa San Marcos 16:16. Ang motuo og magpabunyag maluwas apan ang dili motuo silutan. Hain man ta magpabunyag aning duha bro, nga pareho man ning nagtuo ni Kristo Savior og kanang save by grace. Aman ta magpabunyag ani kaning born again o kaning baptist. Unsa man nga unsa man kanang ang bunyag ba magaluwas para sa Dili imo? bro. Angan si Kristo bro sa San Marcos 16:15 o 16:15. Nalakaw ka musti buo kalibutan o iwali ang mayong balita ngadto sa tanang katawhan. Ang iyang kondisyon bro sa chapter 16 verse 16, ang motuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili gyud maluwas. So sa to pa bro, kung di jud ka magpabautismo nya giwalihan ko nimo di ko magpabautismo. So useless ang imong wali kay wa man ko nagpabautismo, di ba? Ang akong pangutana bro. Ang akong pangutana bro, asa man ta magpabautismo aning duha nga puruhas man silang nagtuo nga receive Jesus Christ, personal savior, grace alone. Asa man ta magtuo aning pabunyag aning duha? Ang akong kuha mo bro, dili tanan born again. Ang kaluwasan is by Jesus Christ. Kay daghan bro, Pentecostal, good works na. Alliance, good works. Seventh-day Adventist, good works. Right? So, akong ikuha nimo nga ang nag-stand sa salvation by Jesus Christ, Baptist ra gyud. ang Baptist, CCF, kanang mga amang gyapoy uban. So Basta giingon na nako nimo katong mga mention nimo nga aside sa Baptist, CCF, ang akong pangutana bro, aside sa Baptist na maday CCF, apil po tong CCF sa gitukod ni Kristo. Muni bro, gipangutana ta ka unsa imong understanding gani sa church, physical or Di bro, ang understanding nako sa church pareho tag baruganan. Group of people na siya bro, grupo sa katawhan ba? Puta na sa kunimo. Di mo na sa ko. Unsa may mas pilio ni Kristo kadtong nabilong as member sa building unya wa nagtuo sa iya for salvation, or kadtong wala nabilong sa building pero nagtuo siya for salvation? Bro, ani bro,
kaning gitukod ni Kristo diha sa San Mateo 16:18 sa Grego na gitawag na Ecclesia. Ha? Nya sa buti pasabot group of people. Sa Hebrew pa na bro, kahal. Kahal ha. Nya magka-cancer. Useless tong imong 5 years nga gi-eskwelahan. Kahal. Oh, karon bro, ang buti pasabot sa bro ha. Ang buti pasabot anang group of people, Ecclesia. So, katong mga grupo nga iya ni Kristo. Di ba? Mabitaw nang ang term gigamit ni ang term gigamit bro is sa bro, pa-explain na sa bro. Pa-explain na sa bro. Ang kanang building nga imong giingon nga gituuhan nimo gitukod building, wala pa dili man building gitukod ni Kristo. Ang kanang building is sikan kuan na siya bro nga magtukod og kana bang balay alampuanan nga diha gid ta manulod inig magampo ba. Kay at that time ang good bro, mangutana ka ngano man sa Katoliko, sa bro. Pangutana ka ba? Ngano man sa Katoliko, brad? Panahon atong first century, nganong wala man may mga katedral dagko? Nganong karon naman ang gawas ng mga katedral ninyo nasa Espanya to sa Roma, nganong sa una wa pa man na. Kay tungod atong persecution bro, nga bawal sa una ang gitawag nato og kanang mutuo kang Kristo patay ka. So muna ang mga unang Kristiyano sa una bro, sa katakom na sila manulod. Dito na sila magsaulog og kanang gitawag na to breaking the bread. So mga magmisa ba misa. Muna kung kabantay ka bro, naay mga langob sa una bro. Bisan gani karon. Dahil mga langob nga dito sila manulod aron magsimba sa Ginoo. Pamutangan na nagpicture bro sa Ginoo bro. Di na malalis, naanas kasaysayan bro. Nagali ko yung libro diri o kaning History and Life. Nadia makita nga unang mga Kristiyano, ang unang mga Kristiyano nang gamit sila mga imahe sa Ginoo. Mo nang matingala ta nga kanang wa man tay katedral sa una panahon dia. Mo nang ang trabaho sa unas mga apostol balay-balay ilang trabaho. Kung asa sila maabot sa balay dito na sila magmisa. Pareha ng Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Wala man na sa simbahan, di wa man na sa katedral dako. So man ang resulta pagkahuman sa persecution pagwa sa persecution nakapatukod na dayon og ang mga Kristiyano og mga dagko kay mga building. Mo nang naay building ang Katoliko. Pero dili na bote pasabot na mo nay gitukod ni Kristo ang building ha kay ang gitukod niya ang community ba ang iglesia, ecclesiastical. So katong mga iglesia ngayang gitukod, magtukod pud tog building alampuanan para bitaw kamo mag-organize mo og kanang simbahan baptist. Alang-alang magdi mo magtukod diyan og simbahan nga asa mo moduol di maggama di mo payag nga di mo magtigom. Mabita nang ang uban ninyo naay mga kapilya dito nga gibutang Bible Baptist Church, ang uban ay Fundamentalist Baptist. So mo na ikuha niya atupan ninyo sin baka karon nipa unsa inyong yatupan na mo na ibuti pasabot na nang gitawag og structure bro, structure ba. Ang gitukod ni Kristo San Mateo 16:18 dili na structure nga building ang nagtukod siya kanang dako ing building kay og structure ato nang tres apon og nagbarog ba na ron hanto didto. Di ba nya kay pangutanon ganoon ta nako kakin sa engineering diha. Amo lagi wala doktrinas Katoliko bro nga structure ang gitukod ni Kristo diha. Muna dilita bro. Muna dilita pwede makagamit anang term builder. Kay kanang term builder i-apply nato na sa structure lang. Example, kisa may builder aning building nga. Moingon ka nga taga kuan bro. Taga DPWH. Tarungan yung pagtudlo sa mga membro kay para masakto. Ganino. Ang inyo raman ang butang-butang sa Katoliko ninyo, yung butang-butang nga na gatukod mig building nga wa man na doktrina namo. Iglesia may gitukod ni Kristo. Kanang building ikaduhan na lang ng building bro, mo na may kusikan ikaduhan na lang na siya. Oh. Botong pagka si bobitaw tong si Constantino dihang na-convert sa into Christianity, nagpagama siya dako kay katedral dito sa Jerusalem siguro sa Bethlehem kanang the Church of Nativity. Siya man siguro yung nagkuhan na nalimot ako sa akong record. Hindi na ako matimanan. Mo na bro. Dili ingon na. Nagtukod sa dawaton nimo si Constantine nga may nagano sa Roman Catholic dili bro. Dili siya ang founder ana bro. Ang founder sa Roman Catholic Church is not Constantine. Dili na maabot diha kay di man dinhi mo niyo na dawaton nga si Constantine. Kay si Constantino convert na siya bro. Convert na into Christianity.
after niyang nakita tong vision niya nga katong cross sa langit, mao tay nakapa-convert jud niya. Kay dili man na kuan bro, di man na Cristianos Constantino, manglulutos man na. So pag-convert niya, mo na din to nga ang tanan nga mga taga-Roma nga nagsimbag Dios gideklarar niyang illegal. Naku istorya na dire bro, deklarar niyang illegal. Ang gipulin niya kadtong pagtuong Kristyanismo. Mabita nang kanang mga pasangil sa mga Sabadista nga si Constantino galigalize anang kanang Sandit gi kag Sabado. Gimo nang yang legal sa iyahang nasod. Kay illegal man ang Kristyanismo sa iyahang nasod sa una at that time nga kanang wa pa siya mag-convert. So mo na din tong hitabua nga pagka-convert niya, easy na kay sa mga Kristiyano pagsulod, pag-preach kay kan naman mo na din dang nay mga daghan na din kayo mga Kristiyano diha. Mo bitaw nang Roma gihimo ng sentro sa pagtuong Kristyanismo. So kanang baptist nga imong giingon bro, kanang baptist nga imong giingon bro nga kanang kuan. Wala siya bro, gitukod na ni John Smith bro. O John Smith o niya. Dili po ko ano diha. Ebidensya ko bro. Ebidensya dili man po na ko ni pamugos. So mo bitanin kana si ako ha, mo bitanin kana si ay sa pastor abog ko. Wala man di man ka magpaminaw sa ako dai. Okay, ang baptist nakuha na siya, no? Ang ginakuha na to na sa ngon mo Martin Luther. O di man ako na ano. Okay, si Martin Luther man gud na open iyang mind. Lagi ang kana si Martin Luther bro. Si Martin Luther usa man siya ka Katolik, di ba? Nahimo siyang munghi bro nya at the same time professor na sa theology bro. Nganong nakabalo ka kaon sa reason nganong nagano siya nagprotestan siya? Ang gusto niya i-reform ang simbahang Katoliko bro. Unya wala na reform kay siya may mo reform. Ang problem ang good bro, ang problem bisan pa sa gikan sa false ni Christ. Ang ilang doktrina ginatudlo sa tao, salvation by Jesus Christ gyud. Now karon ang mga pop nga nagpuli-puli, lahi naman ang ginatudlo. Maura bro, usara bro. Wala din naman lahi bro. Kung naman gali. Nakasabot si Martin Luther. Na bro, muna nakasabot si Martin Luther, muna nagano siya, nagprotest. Awa kasabot. Kung nagawa ang baptist, muna bro. Ebidensya bro. Nasa ebidensya. Ikaw ang history. Ikaw ang history. History atong basahon ng history. Atong basahon ng Mayo history. kay complete kag history. Atong basahon ng history. Complete kag history. Kana si Martin Luther bro, wala na jud na ma-record sa Biblia bro. We cannot find even single line nga nagtudlo about ni Martin Luther. Noon, naay mabasang na murtista sa pagtuo. Juan uno, unang Juan 2:18-19 o unang Timoteo 4:1-2. Pero harito sa kasaysayan bro. Basahon na kong kasaysayan na. Aysa. Ang ikaduha ni Martin Luther si William Tyndale. William Tyndale? Adil lang ta mag-isgot na nagkinsa ikaduha bro. Kay ang atong gipokus ani bro. Ang akong gipokus ani ang father of Protestantism man. Bahala na lang na ikatulog na ikaduha na ikaupat na bro. Adto ta sa mga adto ta sa kwan sa musugot ba ka nga ano ta sa kanang doctrine sa mga disciples of Unya na Christ. doctrine bro, ari sa tang Martin Luther kay muratanig baki gambak-ambak o pata mahusay ang Martin Luther mudaga na tag. Ingon man ka nga father of one. Ari ta sa father of Protestantism mo na akong basahon ang history karon kung unsa may dakong hinungdan. Unsay dakong hinungdan ngano nga na nigawa si Martin Luther sa Katoliko. Lagi ang ano man good bro, si Martin Luther nigawa si ano man kay ang mga pope nga nag-lead lahi naman ang ipatudlo dili na magbuot na bro opinion, dili ta magbuot og own opinion lang. Kay kanang ingon ta be. Bro, even ay sa bro, even karon ang inyong doktrina gakausab-usab. Abe, asa man nimo nga history na nabasa bro? Unsa nga history nimo na nabasa? Unsa nga history nimo na nabasa nga si Martin Luther digawas kay lahi-lahi panudong pop? Be, history da be. Di na ko maano bro, kay wala ko opinion. Di ba, i-research na ko. Sige, i-send ako sa, i-send ako niya sa email sa messenger. Nara, atong basahon. Dili ni opinion, no? World Kita, history ni Gregorio Exide. Muna yung bro, ako, di ko
kuan complete gid mo ang Roman Catholic, complete bug mga books history na new tanan kami. Di gid mi ka kuan kay kulang mi. Dili na bro na research na isa na ko inyo sa messenger na. Di na kinahanglan Isa research. na ko sa imo na. Magbasa ko. Opinion. Sa man ako dire, sa man ako dire. Ako basahon bro. Ay na pag-research kay naman ko. Akong basahon. Ay na pag-research kay mahago na ka. So ayaw pili ang basa, Wala lagi o. Dira, Luther, the father of Protestantism. Ara. The man who led the Protestant revolt and changed the image of Christendom was Martin Luther, 1483-1546. A German Augustinian monk. The son of a poor miner, Luther was born in Leipzig, Germany. Isleben, Germany on November 10, 1483. Despite his family meager income, was given a good education at the University of Erfurt. He became an Augustinian monk and later a professor of theology at the University of Wittenberg. Mahimo gid siyang professor. Karon kay naman between 1514 and 1518, he was spiritually troubled. So gaduha-duha na siya about the salvation sa kaluwasan. He began to doubt the church teaching. Nagduha-duha siya sa panudlo sa Katoliko. Mo na resulta. One day, isa ka adlaw, he read the Bible's teaching on salvation. Gabasa-basa ra giya ha. About sa kaluwasan. For it in Christ the righteousness of God revealed from faith to faith. Sa ato pa, nabasa niya nga faith to faith ra di ay. As it is written, and just shall live by faith. Tuo tas pagtuo. Na yung gikutlo ang Roma kapitulo 1 bersikulo 17. This revealed to him that man is saved by accepting and trusting Jesus alone, and not by the church sacrament or doing good works. Ingon niya, di na kinahanglan ang mga sakramento or mga maayong mga buhat, kundi mo dawat lang tang Kristo okay na. Wala man ni ingon ang kasaysayan bro nga, usab-usab hanggang kuan sa Santo Papa. Wala. Opinion naman nimo. Ay sa mangutana ko nimo. Nagatudlo ba si Martin Luther diha nga ang good works pwede na magpakasala? Wala bro. Wala siya mudawat ang base sa atong gibasa bro. Wala siya mudawat sa good works ug mga sakramento kay para niya wala siya mudawat sa sakramento ug kaning mga good works kay para niya base sa atong gibasa. Para niya tuo lang tang Kristo okay na. Wala problema. Karon diara bro, sumpaya ta. Sa Luther sa German. Alarmed by the rising popularity of Luther, ang mga tawa nagubot na. Pope Leo detained issues a bull kanang bull mintag bull para nagsumon bro sa barangay pa na Supina ba in John 15:20 ordering him to recant his anti-Catholic ideas or to be excommunicated. Gingnan sa Santo Papa gitagan sa sumon wa man sa excommunicate dayon. Kung mahimo kanang imong anti-Catholic belief biyain na lang na kay makadaot yun sa tawo. So unsay ang gibuhat in reply to the papal threat na Luther burned the copy of the bull before the large crowd in Wittenberg. Gisunog niya. Kaya nga naman, di siya kadawat. Kay unang-una, si Martin Luther nakapabulos. Bro, awa pa ko mahuman. Gisunog niya bro. Kano man, di niya madawat. Kay in the first place, supak po siya sa mga Katoliko nga katong pagkapari nga the vow of celibacy kay nakabuntis masag madre si Catherine Borja. Mautong yang gikasupakan kay na in love sa Ginoo tong madriha go di niburot areta sa gitawag nato og kining kuan dera ha in the second pamphlet the Babylonian captivity of the Christian Church published in the same month, Luther tried to destroy sacramental system of the Catholic Church. He repudiated the sacrament of marriage, confirmation, ordination, the extreme unction, and accepted only 3 sacrament, namely baptism, communion, and confession. Mura to'y gidawat kunuhang Martin Luther. Karon, arita, ingon diryo.
sa Luther's defense in the Pope and Emperor on January 3, 1521. Di naman gid mo surrender si Luther. Yan naman yung gibinuangan. Pope Leo X issued a bull excommunicating Luther. Emperor Charles V, a devout Catholic, is the serious task of enforcing it. He summoned Luther to appeal before the Diet of Worms on April 17. Luther, under an imperial pledge of safe conduct and protected by 100 German knights, attended the Diet. Nag-excommunicate yun siya, bro. Kay, waman say, di naman siyang tuo simbahan. Mo tay resulta, bro. So dili ta mag-opinion na natay kasaysayan gibasa, bro. Oh. Bro, ang meaning nagprotest siya kay wa siya kaangay sa belief doctrine ginatudlo sa Roman Catholic. Oh, di niya ganahan, bro. Kay para niya Kristo lang tuo, okay na. Mo mo pwede pagtudlo sa Bible, sa ginatudlo sa Bible Dili, ang dawat kaluwasan dili Bible. lang, bro. Wala tay mabasa sa Biblia, bro. Receive Jesus as a personal savior, okay na. Walay mabasa na, bro. Kay kung dawaton lang nato si Kristo sa bro. Kay kung Ay, dawaton mangutana ko. Ay, mangutana sa ako. So ang imong ginamin nga ang kaluwasan Jesus Christ. Mangutana ko ni unsa stand mo sa kaluwasan sabi? ang sta na mo sa kaluwasan, bro, una dawaton na to si Kristo. Aha man na to na madawat si Kristo, asa man na to na makitaan, asa man na to na makaplagan, samtang makatuwa na. Ako nangutana Sa ako lagi itubag, na way problema ako itubag. Asam na to na makaplagan si Kristo, diha sa simbahan ngayang gitukod. Kayang simbahan mo na'y nagtudlo og Kristo. Kay ahaman ka nakakaon asa, bro. Ayo sagsapaw kay nangutana man ka dito bagon ka nako. Ay sapaw. Wala man ka nagsunod na Bible. Nagsunod tag Biblia paminaw sa. Nagsunod tag Biblia. Asa man na sa Wala Biblia pa nga galit na man explain om. Sige po kag sapaw-sapaw. Sa pagkasabot nimo. Ay, nangutana gani ko nimo. Halagi, pahuman na ko sa padayon, explanation para padayon. magkasinabot ta. Dili lang own opinion lang ha. Padayon. Oh. So mudawat ta ni Kristo diha sa iyang simbahan. Unsaon pagdawat ato si Kristo mo nang bunyag Galacia 3:27. Dawaton si Kristo kung mabunyagan ta may usat ang Kristo. Amo na nga importante ang mga sakramento. Namingon ka nga dawat lang kang Kristo, receive personal savior. Na wagi nas Biblia mabasa, bro. Bisag isa ka putol sitas wala. Kay kung moingon kag modawat ka ni Kristo, of course didawat na ka ang pangutana. Ni dawat ba ka sa simbahan ni gitokod ni Kristo? Basig naata na sa ko pa ng gitokod Amerikano. Wag gyapon na ipulos imong pagtuo. Wala bro, dito ka. Mangutana ko nimo. Ge, pangutana. Okay, mangutana ko nimo. Unsa may resulta sa tao nga nagdawat ni Kristo? Ang resulta sa tao nga modawat ni Kristo diha sa iyang simbahan, makadawat Dili kay Kristo di. Wala ilabot ang simbahan. Dawato man tong simbahan nga si Kristo may ginatudlo sa mga disciples. Ang simbahan, bro. Apil na. Asa man ang sa Bible nga nagatudlo sila og simbahan. Mao bitaw nang nasa San Marcos 16:16. Ang mangutana ko mutuog nimo. magpabunyag. Mangutana ko nimo. Bro, ang mutuog magpabunyag maluwas. Mangutana ko nimo. Ang simbahan nag-apil ba pag palansan sa krus para sa imong sala? Dili, si Kristo, bro. Pero ang angay tang masayon, bro, nga ay sa sapaw. Ay sa sapaw. Musapaw mo ka. Si Kristo ang gilansang, pero angay tang masayod, nga ang kantong gilansang sa cross, tinugdan to sa religion. Pasagdan ako, di ko nimo pasultiyon, kaganina, takagipasagdan. Okay? Dito ba Pwede ko dahil sa nga- mo? Di, no, paminaw sa kong tubag. Ano bro? Pwede dahil nga si Kristo magpalansang, kunya ang credit, ang kunon sa simbahan. Sa credit ang kunon sa simbahan. Ang kanang nagpalansang si Kristo. Si Kristo. Ayun ka, mangutana ko nimo. Oh. Nakaigiluwas. Nakaigiluwas. Pagkahuman, apilo nimo kreditong wala nag-apil og luwas. So wala nag-apil og luwas. Ani bro, apasabton ti ka bro ha para magkasinabot ikaw ta. ang nagluwas, ikaw ang nagluwas sa tao. Nya apilo nimo credit sa imong barkada nga apil sila sa nagluwas sa tao ha. Ani pasabton ti ka bro. Mo pangutana sulta sa ko. Unsa? Ang kaluwasan niabot nato or maabot nato kung dawato nato si Kristo kay kitang tanan makasala. Dili kay apilo nato tong pagalingon kay kita gani ang luwason ni Kristo dili kay apilo naman nato ang Okay, pagluwas. mangutanan lang ko kung mutubag ko di mabugam nino. Bemotana ko. Kanina ra man ka nag-istorya. Abi, ay paistoryaon ta ka. Paistoryaon ta ka. Sige.
Asa nga sige. sitas mabasa sa Biblia? Sitas. Unsa nga sitas mabasa sa Biblia? Receive Jesus Christ Mag-share ako, personal bro. Savior. Mag-share ako, bro. Mag-share ako. Pasiras ako? Ha? Pasiras ako? Okay, una-una, mudawat ka na kasala ta si Ginoo. Tama? Sige, go ahead. Bro. Oh, tanan ta nakasala tungod kay Adam and Eve, di ba? Go ahead. O, natamay ta, Romans chapter 5. O karon, kung tanaw na to dito ang punishment sa sala, Kamatayon. munang maghago ta, mamatay. Kamatayon lagi. O ang punishment dito sa sala, ang punishment dito sa sala, makita na to ang Noah's Ark. O, universal flood, kaya di gid gusto ni Ginoo ang sala. Human ato, nagpakasala ang tao, ang nahitabo, ang gipangayo sa Ginoo mo to ang mga priest mag-offer og animal sacrifices para sa sala sa mga tao. Tama? Which is Right. ang katong bulls ug ang sheep. Go ahead. Sa Old Testament. Okay. Now karon, human ato bro, nganong wala naman to na-apply ang pag-offer sa hayop nga offering sa atong time karon nga time. So akong iguan nimo bro nga na status siya tungod kay ang tinuod nga lamb, tinuod nga sheep. Si Kristo. Si Kristo nga presidente ng halad mo na natay santos nga misa. Jesus Christ. Kanya ingat pagkakita niya ni Christ Mangutana ko be. Mangutana ko. Basta sa ko, behold, the Lamb of God takes away the sin of the world. Si Christ na gyud ang makano. So karon bro, ako as pastor sa Baptist, di kumutudlo nga apil ang religion nga naman kay si Christ naman gyud ang gitagaan o katungod sa pagluwas. Wala tay labot. Sige Niabot bro. si Christ bro. Kita tanan nakasala. Mangutana ko bro. Kung sige, puta na. Di ba ang tao nagkasala man? Di ba ang tao nagkasala? Okay. Asa man nakasala ta sa Dios. Di ba? Karon bro. Kay ang Dios may atong nasadan. Ang Dios may atong nasadan. Nya kita ang nakasala. Imbis kita ang mubayad kay kita'y nakautang. Nganong ang Dios mao'y may nagpakamatay alang sa atong mga sala? Unsa man explain nimo ana? Dana katong giingon nato nimo nga ano? No. Gidebate. Ngano? Live ka dito. Ngano nga si Kristo may nibayad nga di man siya nakasala. Kita ang nakasala, kita dapat mabayad ngano man. Ang first na kung ano sa imo ang substitution wa nimang kuna. No. Ang second ingon nun ka redemption. Tunod man na. Una bro, akong interpret akong ano nimo is substitution kay di man ta kabayad sa sala si Christ nagangkon ikat pa ang redemption. Okay. Ang iyang dugo dito sa Asa mabasa bro? Asa mabasa nga substitution si Kristo? Moga na atong gidebate ganino dito sa Facebook no. Lagi to. So unsa may unsa man basketball kay na substitution. Mata na. Unsa may sitas mabasa bro? Substitution si Kristo bro. Kay kung basahon ari. Beyo sa sitas. Gatagat sa katog ver. Romans 5:1. Verse. Unsa man nimo? Verse. Unsa sitas mabasa nga si Kristo substitution? Masipiat kay imo mang kataw lisod na. Di kahatag. Sa. Di kahatag. Lisod na imong Watay makuha ani. Wait lang. Watay makuha ani. Watay makatunan ani. 1 Peter 1:18-19. 1:18-19. Tanaw na tog nabay substitution. 1 Peter 1:18-19. King James na akong gigamit ha. Tanaw na to ha. 1 Peter 1:18-19. Kung nabay substitution dire. Imong gipangan nga word substitution yun. Tanaw na to ha. Dia. Unsa may tawag sa ikaw unta ilan sa cross nya gi angkon sa imong barkada. Unsa may tawag din na matawag substitution? Dili bro, wala ta magisgot og barkada.
diing sitas mabasa nga si Kristo substitution. Kay kanang nahitabo diya na sa kuan bro. Kanang nahitabo diya sa cross katong namatay si Kristo way back 2,000 years ago. Unsa may giklaro? Redemption to o substitution? Redemption, substitution. Ano pa isa na bro? Naaram din na. So kaning gigamit nimo nga sitas basahon ako ha sa gitawag nato og kanang Binisaya o Binisaya ining tinagalog. Ang inyong nalalamang ako'y tinubos, hindi sa mga bagay na nangasisira ng pilak o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinagmamana sa inyo ng inyong mga magulang. O, walay kuan bro, walay substitution, tinubos, redemption, tama tong imo. 19. Kundi ang maghahalang dugo, kundi ng mahalagang dugo gaya sa korderong walang kapintasan at walang dungis sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. Walay substitution bro. Tama tong imong gingon, redemption. Punan ni man ni Biblia gabaan ta. Substitution. Na bro, unsa may tawag lagani nimo sa ikaw unta ang ilansang tapos gitubos ka ni Kristo? Dili na siya matawag og substitution bro. Katong redemption nga gibuhat dito sa cross bro, di to substitution kun dili to substitution diha kung klaro na dili to substitution kun dili redemption to siya sa kung mong gingon. Anong gi-redeem man ta? Kay maunay toyo sa Dios alang kanato. Dili na substitution. Ang word nga redemption. Isa. Ang word nga substitution gigamit sa basketball. Tama? Nisab gani ka no kay di na kaya no. Mo na sa basketball, nisab ka kay dili kaya or nisab ka kay kanang napaul na ba ka siya, ni graduate na kasi siyang duwa kay dagag paul. Mo na ibuti pasabot na ng substitution. Okay, nganong gisab niya bro? Nganong gisab? Nganong gisab ang usa ka tao? Tungod kay in the first place, gisab siya duha ka rason. Una, di gisab tulo butang talag tulo. Ako di man ko hilig basketball kanang dula kay di man ko bao anak. Ni gisab kay una gikapoy. Ikapoy ha. Nya wala hangak na kayo substitution rep magpapuli si kuan si Brad. Or ikaduha kanang napaol na kag kalima ka upat kanang ning graduate na ka. So sub ka na. Dili wala saban na bro kanang graduate way saban. Kinang foul din sa Ha? Ang foul na siya sala. Dili na siya mali. Napaul ka no. Napaul ka nakasakag pita ni sample. Gisiko ka nako bawal man na. Or gipalo ka nako sa tang kadula tag basketball bawal man na. So napaul ko. So kung naasa kaning ibutan ta lang role sa basketball murag upat man siguro ka consecutive fouls mo-graduate ka. Pag graduate ni mo ana bro wala na kay substitution bro kani graduate naman ka. Di ka pwede nga sab na to si kuan. Kung kamong mga lima ka mga players og napuro mo foul nga puros mo ni graduate mahurot lagi mo ka graduate ya. Wa jud mo sab ninyo. Kanang gikapoy saban na siya. Or kanang naluya saban na siya. Ana siya bro. Unya kay katong gibuhat ni Kristo dili to substitution bro redemption to. Plano to sa Dios mo to'y trabaho sa Dios mo to'y tuyo sa Dios alang nato. Kay nga naman dili ta makabayad nga naman kay di ta makabayad ang atong kaayo bisan pag isa kapitik sa oras magbinuotan ta dita katupong sa Ginoo para mabayran maimpas ang atong utang mo na ang Kristo mibayad dili kay substitution. Amo na sa baptis niya sa inyo kay tudluan man niya mga tao nga lahi-lahi naman niyo tudlo sao. Dili na lahi-lahi bro. Usa ra mig panudlo dili lahi-lahi among panudlo. Kung naman gali makita nimo sa simbahan nga development sa among pagpanudlo, development na siya under sa pagbuot sa San Mateo 16, 19, 18, 18. Na siya bro. Pero ani bro, mangutana ko bro. Asa na to mabasa bro nga receive Jesus as a personal savior maluwas ang tao? Gitagaan na ka ugan, dili ka maano. Asa bro, sita. Katong John 3:16 to 18. Naay kuan dia, naay personal savior maluwas ta receive Jesus. So unsa may ingon diha, dili ka mo believe? Di wala tay problema nang isuwat sa anuan. Pero kanang giingon nimong personal savior maluwas ang tao, ha man na.
So si Christ dili nimo Lord and Savior? Wala mabasa dia bro, personal savior. Wala. Dawat ka ni Kristo, mutuo ka ni Kristo, pero wala gibutag personal savior. Imo-imor nang dugang-dugang siguro. Dili ka mo believe ni Christ, dili ka mo receive ni Christ as your Lord and personal. Ni-receive ni Kristo bro, pero ayaw ng personal savior pagkapin ka. Wala may pagkapin personal savior dia. Nadawat na mo si Kristo, pinaagi sa bunyag, pinaagi sa kumpirma, pinaagi sa pagkalawat, mga sakramento ba? So wala dahil mo sunod sa Kay kanang giingon ni Sanuan nga dawato na to si Kristo, mutuon ni Kristo, tinuod man na. Ana to makitaan si Kristo. Ana to madawat, pinagi sa bunyag. Sige kag tuo-tuo ana nya nganong, abe, mangutana ko, kung mutuo lang ba ni Kristo bro, maluwas na, yes or no? Yes. Oh, ngano man ni bro, nga naa sa San Mateo 7 kapitulo 7 bersikulo 21 padulong 23, nagtuo Ginoo, nagbuhat pag maayo, nagwali pas ngalan ni Kristo, ngano wa ka sa kaglangit na? Sa ingon diha, sa ingon. Basahon ako ha. San Mateo 7 21 to 23. 7 ara. Dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas langit. Kun moabot ang adlaw sa paghukom daganon yang moingon kanako Ginoo Ginoo, di ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios og pinaagi sa imong ngalan gihinglan namo ang yawa og naghimo kami daghang mga milagro. Pero nganong man ni kasulod sa langit bro? Unsa man ilang resulta sa pagtuo? Tuo siya oh. Nagtuo mi si mong ngalan Ginoo. Nagwali pa mi, nagbuhat pa mig maayo. Nagpagawas pa mig yawa sa imong ngalan. Giwali namo ang imong mga pulong. Nganong wala man ni makasakag langit bro, nganituo man ni Ginoo. Dili man ka maminaw. Nagtuo sila diri pero walay resulta ilang kinabuhi. Say walay resulta. Madahag walay resulta ani bro nga oh. Mingon pagali si Kristo, Ginoo, Ginoo. Taraw ha. Dili ba sa imong ngalan nagsangyaw kami sa mensahe sa Dios? Kaning nagsangyaw ta sa mensahe sa Dios sa ngalan ni Kristo, walay resultang kinabuhi ana? Bro, dili man na mao ang ginaano sa tinuod nga pagtuo. Ningon si Kristo. Okay. Di ba nga ningon siya, dili tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Unya ang imong giingon, mutuo lang ni Kristo, langit ta. Nya ingos Kristo, dili ang tanan nagtuo Ginoo malangit. Kinsa may nagtudlog tinuodan ni ikaw si Kristo. Tubagas ako patubag. Okay, patubag ako. Dili bot pasabot bro nga nagsimba ka. Dili bot nga sigasa ka nga religion nagsimba ka. Nagampo ka. Tinuod ka nagtuon ni unya ang imong kinabuhi kita ang resulta. Muna ang religion wag gid na ano kung ang tao hinuon nga bilog yon tinuod to ni Kristo o nagbagto makita ang kausaban sa kinabuhi. Mobilib ako ana. Dala bro. Pero kung wala bro isa bro ang baptist bro wala nagtudlo nga human ni mugtuo ni Kristo magpakasala na ka. Kaya ang baptist bro hindi natutulunan sa baptist. Bro, posible kayo bro. Og mga daotang tao ni bro, tanaw bro ha. Posible kayo bro mga daotang tao ni bro. Nga niingon diri sa verse 22, moabot na ang adlaw sa paghukom. Daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Baka di po siguro ni mga daotang tao bro nagsangyaw sa mensahe sa Dios sa ngalan ni Kristo. Kay kung daotang tao ka di ka magwali og Ginoo dia, yawa imong iwali. Ana pa o. Ay sa paano ko? Kinsa man ang nagsangyaw sa pangalan sa Dios? Kaning giingon ako na lang kang to kano na bro, husayon na lang kana ko ani bro kay nangutana magkinsa ko no. Ako kang husayan ani. Ngano ni sila wala paminaw sa ngano ning wala sila kasulod sa langit, nga nagsangyaw mo tas ngalan sa Ginoo, naghawag yawa, nagayo pag masakiton, gatuo pas Ginoo. Kay nganong ang rason? Dili tong rason nimo nga. Ay sa bro, bato bagas ako. Dili tong rason nimo nga.
Di man ka maminaw Hindi sa na tubag. mo ako. Di ba? Kung maging kag nagsangyaw sa pangalan sa Diyos, tanan religion nagsangyaw sa pangalan sa Diyos. Mao gani no, akong tinawon diri no. Nga niingon si Kristo Ako din eh. Niingon si Kristo din eh. Paminaw sa bro. Mao nang bingon ka Ayog nga. masakit. Lagi. Kag nagayog sa Paminaw sa ko bro kay dili na trabaho sa baptist kung dili sa mga Roman Catholic na daghan mali, kay ang mali. Ayaw, un opinion lagi ng imo. Un opinion na. Bro, Un opinion hindi di ako bro. mag-ingon ka. Di bro. Kung ingon ka di. Kung ingon Kung ka, ang akong imong basya- katumusayon, on opinion, lagi dili ko mudawat og opinion. Ara, ang buot ni pasabot ni Kristo ana, nga nagtuo Ginoo, nagwali pas mensahe sa Dios, pinagi siya ngala, nagpahawag mga masakiton, nag-ayog masakiton, nagpahawa pagyawa, nganong wa na langit. Kaya ang simpleng tubag, dili sila tinuod nga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nag-ayo-ayo kunog masakiton, nagpahawag yawa, ay sapaw. Dayon, nagwali sa mensahe sa Ginoo, walay authorization kay dili sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo, and that is why kamo na dili Roman Catholic na unsa man in taon ka. Uy. Maobita na nga sa unang Juan 2:18-19. Kaaway ni Kristo kay wala masakop sa iyang pundok. Bago ragali kung gaingon nimong gatukod sa Baptist Church si Joseph Smith. Si John Smith, dili Joseph Smith, John Smith. Sa Matthew chapter 7 ang naigo diha kamo. Dili oy. Bro, ang naigo diha kamo na kay ngano man in the first place bulag mo sa simbahan na gitukod ni Kristo in the first place. Then in the second place, wala mo authorization nga mangayo magsangyaw sa pulong sa Ginoo kay putol lang inyong connection ito sa Ginoo. Kamo na unya pasuminglan imong Roman Catholic Church. Unya mo bro, okay ra nimo. Tanan membro sa Catholic nga naatanan bisyo langit. Kay Roman Catholic. Yeah bro, tubag. Ang bisyo bro, wala na tubag. Ang bisyo bro, lagi patubag ako. Ang bisyo bro, wala na gitudlo sa Roman Catholic Church. Kay wa gay pare nga nanudlog bisyo sulod sa simbahang Katoliko. Ngano ang tao makabuhat sa bisyo paminaw sa ngano ang tao makabuhat sa bisyo tungod ra po na siyang binuhatan. Ayaw ipasangil sa uban nga nagbuhat og matarong kay kanang imong katarungan nga mag-focus lang ka ng mga taong nangahulog sa kasalanan bias na kay daghan kay mga Katoliko nga nagbuhat og matarong sama namo ba nga way mga bisyo. Ang magbubukas ka kanang mga bisyo. So wala to dili to tudlo sa simbahan Katoliko. Ilaha tong binuhatan kay di gid sila mubiya sa ilahang pagkabisyoso. Sama ra po na sa inyo ha. Di mo kumutuog sa inyo wala na bisyo dia. Bot ninyo. Ginatudlo. Muna ang Matthew 7:21 kamo diha ang dagan nigo. Dili oy. Ang naigo dihang klaro kamo kay namiya mo sa pundo kag gitukod ni Kristo. Mabita ningon si Kristo, nagsangyaw ko ng mensahe, nagwali sa ngalan sa Ginoo pero nganong wa kasulod og langit kay mga walay authorization. Abe, niingon man si San Pablo sa Biblia, Sauna ko niya. Roma kapitulo 10 bersikulo. Ingon San Pablo 10:15. Ingon siya. Sauna ko ha. Ingon siya. Og unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Ang akong pangutana, si pastor nga nag-eskwela kag 5 ka tuig, then 7 ka tuig nimo pa pastor. Kinsay naghatag nimo og authorization nga magwali ka sa pulong sa Ginoo? According to Matthew 28 bro. According to Ephesians, dawaton nimo pastor. No. According to This is for living atong tima ugma. No bro, wala ko mangutana kung say pastor gasa ba na dili. Ang akong pangutana, kinsa ang tawhana naghatag nimo og authorization nga magwali ka? Ang Ginoo. Be, asa mabasa sitas nga gitagaan kag authorities Ginoong magwali ka? Kanus ama na, gipadamgo ka, gitiksan ka, gibidyo call mong duha. Ephesians 4:11. No, ay nang Ephesians 4:11 kay wa man daw ta magisgot og unsa ning pastor gasa ba ni dili ang authorization akong gipangita ni moron.
Authority na dagi. Oh, nag-ingon ka ang Dios, asang sitas mabasang gitagaan kag authority sa Ginoo, kanus amo nagabot. Dili din nag-authority. No. Wala man ta magisgot og ang pastor Sige. ba. Abe, ingon ka, ang Dios may naghatag nimo authority. Kanus amo nagkita sa Ginoo ang gitagaan kag authority. Ano sa mo nakita ino na yung concept de defender? Ano Kita na kaya sa authority. pangutan? You are under Muna. cross examination. You are under cross examine. Nangutana ko nimo, ingon Sige, ka Dios may naghatag nimo og authority. Ang pangutana nako, asa nga sitas mabasa sa Biblia nga gitagaan kag authorization. Okay, tubag ko. Ikaw, asa ka na kakuan? Ano Ana. di pangutana nimo? Nagsulti mo si... Ipangutana no. Kay di man nimo madawat ang kanang 7, 21 to 23 kay imong ipahid nimo bas katoliko nga kami na. Karon sa ato pa in suma Dili, total. guys. Kamo jud ay na authorization magwali. Ingon man San Pablo Roma 10:15. Unsaon man namo pagwali og walay mensaheng magwawaling ipadala. Ang pangutana kinsay nagpadala nimo para magwali-wali kas pulong sa Ginoo? Mangutana sa kunimo. Ito ba sa? Mangutana. Ako po, ito ba sa kong pangutana? Kinsa may naghatag nimo Mutana. authority nga magwali-wali? Kinsa nagpadala nimo? Sige. Ang Paul, lagi. Ang Ginoo lagi. Asa man na nimo nabasa kano sa amang kagingnas Ginoo? Kita may ano dia sa Matthew chapter, basahan na, Matthew 28. Basahan ba Matthew 28? Ang Matthew 28 verse 19 nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himuang silang akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa mansanan sa Espiritu Santo. Apostoles na 12 ka mga apostol aw 11 kay matay masudas. 11. Karon apil ba ka ng 11 dia o mo kay labot? Taka ramang ka. Ingon ka Dios naghatag. Kanus amang kagitag kanus amang kagitagag authorities Ginoo. Kanus amo nagabot. Kanang Mateo 28:19 apostol man gina. Wa man jud kay labot dia kay kada pag istorya ni Kristo dia, wa pa man jud ka mataw anang tungod ah. Dili ni mo duha ka ng Bible, dili ka mo tog Bible. Oo, ko anang imong gigamit pero wa jud kay labot diha. So ikaw lugar asa makanag authority? Sa nanon unya na ning authorization namo. Diha po ko mangutana sa imong authorization. Kay kini nga mong authorization kung imong tres apon, hayag pas untong ko ni Ginoo. Balik ka Matthew 7. Matthew 7. Sige, balik ta Matthew 7. Ari ta, ayo sa na kay kanang Matthew 7, ako na nang i-explain nimo nganong wala sila malangit kay sa rason nga di sila sakop sa simbahan ni Kristo, walay mga authorization ga wali-wali, wa kailas Kristo. Kay kining mga tawo nga walay authorization gikan sa iyang simbahan, wa jud na nailhis Ginoo. Wa pud kay ilang mga apostol ana. Karon ang pangutana ikaw kay imo mang ipasok ng Katoliko Romano na subot ka sabot ni kamo na. Ang pangutana nako kay si San Pablo mingingon man sa Roma 10:15 nga unsaon man namo pagwali kung walay mga mensahirong magwawaling gipada. Ang akong pangutana kinsay nagpada nimo? Kanina lang. Kanina lang bro, kanina lang. Okay, i-open mo ba? Kinsay nagpada nimo? Kinsay nagpada nimo? Sige, si Timothy bro, si Timothy. Ayaw sa nang ambak nga si Timothy. Kanang gitawag nato og San Mateo 28 nga imong gigamit. Imo mo dyan ang gilitok karon. Nakakaanas paglitok ni Kristo wala. Bagon lang ka, si Timothy Tuto. Basta si Timothy Tuto. Ay nang tuto kay data San Mateo 28:19 nga imong gigamit nga barahan nga apil kas gisugo. Dihang gilitok ni Kristo na naakaanang tungod wa. Okay, wala ka na disciples niya bro. Tingon ni Christ, make them Bro, niingon si Kristo nga lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinunan. Kinsa man ang gingnag kamo? Imuha silang akong makatawan. Human na himo kang katawan ni Kristo. Ang gisugo ba? Ang gisugo. Wala ta madilimisyo din kung nahimo ba kang katawhan. Ang gisugo ana. Kanang gisugo ni Kristo da kanang term kamo. Apil ka na? Mangutana ko ni mo ba disciple na ka ni Kristo dili? Bro, unya na disciple ba ta dili kay naa pa ta sa gitawag natog San Mateo 28:19 nga imong gibarahan nga gisugo ka kana imong gigamit. Paglitok ni Kristo, bro, panglakaw ka mo. Kanang giingnan niya ana at that time. Naakalawa. Ha? Oh? Wala ka kada time pero gisulti isang yawan.
Na wa kay labot sa gisugo diha kay di mga apostol may gisugo na niya mo nagklimo na kadakong katawanan. Yaman din silang gawang sa kanyawan. Oo. Oo. Kung sa imong himuon magtambay? No, bro. Kung man mo kasangyawi sa pulong balik dito magtambay ka? Dili bro. Ang gisugo ni Kristo di ana aniha para makasabot ka. Ang gisugo ni Kristo di ana mga apostol 11 namatay mo to Judas no kay gahikog 11. Nya karon kay di man masilbi bro, di man masilbi nga kulangan sila kinahanglan jud nga makumpleto. Mautong pinaagi sa pagpandong, gipandongan gipandong nila ilang mga kamot og napili si San Matias. Napili San Matias. Ay sa paminaw sa pinaagi sa ilang pagpandong sa mga kamot sa mga apostol napili si San Matias. Kay mo jud nay puli ni Judas. Kinahina na to malalis na nasbuhat sa mga apostol. Karon kinsa may nagpandong nimo aron magwali-wali ka? Pag sure. Asa na sa Bible nga ang pari magpandong para mahimo kang disciple Bro. Ang akong gipangutana sa imuha, autorisasyon nimo. Di mong gigamit ang San Mateo 28:19 nga ang gisugo diha mga apostol pa na. Sa dihang nalakaw mga apostol sa dihang nanglakaw ang mga apostol, si San Pablo miingon sa Biblia, basahon ako ha. Ya sa usa lang kasitas. Usa lang kasitas. Sa Lunes kung di ay sa paminaw sa ningon San Pablo buhat 14:22. Kaingon ka gamiton ang tanang translation sa Biblia para masabtan ug unsay bote basabot. Diya. And when they had ordained to them priest, nang ordina silang pare. That is why ang mga pare nga niya sa among mga parokya ang naghatag og autorisasyon diha pinaagi sa obispo kay mao na ang obispo gitagag authorize paminaw sa mao'y naghatag na authorize nga magwali me. So connected mi ni Kristo kay mao may sugo ni Judas kapitulo 1 bersikulo 3 labanan ang pagtuo fight on for the faith. Karang imo questionable ug nang wa man niya. Ay dili Acts chapter 14 verse 22 basahon nako ha. Acts chapter 14 verse 22. And when they had ordained to them priest in every church, kada simbahan ng ordina silang San Pablo pare. So kanang mga pare nga ilang giordinahan kay ang gabantay ana sa simbahan kay obispo man mo'y naghatag og autorisasyon. So kung moingon ang pare namo nga pawalihon me, authorized na gikas Ginoo. Ikaw questionable agoy. Pakibasa ko. Bro. Pakibasa ko bro. Pakibasa ko buko Hebrews be. Buko Hebrews. Basa Hebrews sa chapter. Asa, tanaw sa nako ah. Tanaw sa Hebrews. Wala jud kay autorisasyon kami na. Okay. Then 11 bro. Ha? Pakibasa ko Hebrews 10:11. Hebrews 10:11. O sa mayong balita King James o sa ba? Ikaw bisag asa. 10:11. King James. Sige. Alita sa mayong balita sa 10:11. Dili ni utang balita, mayong balita ni 10:11. Arita ha. Itong basahon ni mayong balita. Sa mangita sa ko Biblia, mayong balita. Ya. 10:11. English kanina garon. Bisaya sa atong basahon niya na ang English kay magpasayon ta na ay Bisaya dagan kag English. Ay dili. Kung dawat na English. King James English ang imong gamiton. James oo. 10:11 di siya mayong balita kay dinautang balita siguro niya ang gusto. Ana. 10:11. Ipit yung kan di ba? Every priest and every priest pare dili pastor. Every priest stand daily ministering and offering of 10 times the same sacrifice which can never take away sins. Di pastor. Dili na sila kapasaylo sa sala which can never take away sins. Wala na may natural authority. kay ang Ginoo na may mo pasaylog sala. Pero kanang gibuhat sa mga pare nga paghatag og absolusyon sa sala, ang Ginoo'y nagbuot ana.
Nabitaw na sa San Juan 20:23. Kung kinsang sa langit nyo pasayloon, gipasaylos langit. Kung di niyo pasayloon diri, dili niyo pasayloon. Mao nang ini mangumpisal kag pare. Walay pare nga moingon nimo ako si Father Juan. Nagpasaylo sa imong sala. Wala. Unsay gingon sa pare? Ako pinaagi sa authority sa simbahan nga gihatag sa Ginoo. Magapasaylo kanimo sa imong mga sala sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Walay pastor pare. Ano man ko? Yay. Dino. Yay. Wala di pasado. Sabi, pasahon na kong Biblia. San Juan au buhat 14. Daro ko na. Nangordinag mga pare. Asa man imong 14. 14:22 sana ko ni. 14:22. Bebe. Og sa nakaorden na diha kanila sa tagsa-tagsa ka mga simbahan ug mga pare og nakaampo dinuyugag mga pagpuasa mitugyan kanila ngadto sa Ginoo kinsa ilang gituhan pare na Biblia mo nang kanang San Mateo kanang San Mateo 7:21 padung 23 wadyo mo'y labot ana mao bitaw na wadyo mo'y labot anang gilangit ngano man kay wa mo mga autorisasyon sige mo wali-wali ang baptis kiton bro. Daghan sa Katolik mga mudag masakiton. Natural ka gitagaan mag-autorisasyon. Natural ka gitagaan mag-autorisasyon ang pare nga buhat moayo tanawan ng buhat buhat atong basahon na ang Lucas Katolik na. Isa Marcos isa Marcos kapitulo 16 17 og kini ang mga timailhan sa gahom nga mabatonan nila nga mutuo sa akong ngalan magingilin sila mga yawa ug magsulti sila nagkalain-laing mga sinultihan 18 kung magkupot sila mga halas o makainom sila hilo di sila maunsa tapio nilang ilang mga kamot sa mga masakiton og mga ayo sila ang authorized nga moayo ang mga pare ngano man naa sa Santiago kapitulo 5 atong basahon na ang Biblia so na to para makalaro way pastor Santiago way pastor da Santiago 5 basahon na ko ha 5 14 may nagbasakiton ba diha kaninyo nga iyang ipakuha ang mga pare sa simbahan ug magampo sila inampungan ni siya samtang na naghilog kaniya sa lana diya sa ngalan sa Ginoo. Mo nang gibawala sa amuha ang sakramento sa hilog sa masakiton. Pare di pastor, unsa di ka? Wala gini. Wa gini. Bro, salamat sa panahon bro kay salamat kayo bro. Okay, nakoy lakaw. Putana ko ni mo tugala ko putana. Okay, unsa man? Man. Di ba pare dili? Ha? Pare si John the Baptist dili. Dili, magbubunyag siya sa pagtuong Kristiyano the last prophet. So dili gid siya pare. Dili siya pare, ang pare kato mga apostol ni Kristo, ang pangulong pare si Kristo, Hebrehanon 3:1. Bro. So ang nagbaptize ni Christ dili pare. Magbubunyag. Si John the Baptist man. Si John the Baptist magbubunyag. Propeta, last prophet of the Christian belief. Ano bro, nga ang papa ni John the Baptist si Zachariah pare. John the Baptist dili pare. Dili siya pare. Pare ang papa pero dili siya pare kay kana si San Juan mao nay naguna kayron andamon ang dalan sa Ginoo. Mo bitaw ning siya yung unang natao. Sa New Testament nga it says, pero si Christ gipakita niya nga wala nay authority ang priest, therefore wala siya nagpabaptize ni Zachariah. Asa mabasa nga walay authority ang pare? Mabasa. Magibasa na nimo Hebrews 10:11. No, wala maingon da bro nga walay authority ang pare. Wala bro. Wa di tayo mabasa da nga si Kristo nga walay authority ang pare. Walay mabasa dia. Which can sa matingon dia sa which can vertical wisdom. Basahan na to sa Binisaya. Yes.
what ay Yes, 11. pagbati. Ayaw na. Wag yapon kay Wala, authorization. wala. Lana na tagput. 10-11. Adlaw ang matag pari sa mga Hudyo. Pari nas mga Hudyo. Nagbuhat sa ilang relihiyosong tulumanon og nagsubli-subli pagalad samtang ang mga sakripisyo apan kining mga sakripisyo dili gayud makapawagtang sa sala sa mga Hudyo man to. Mao day wa ka mabasa sa maayong balita Bibliang Bisaya kay adto kag English kay diri sa maayong balita mga Hudyo. Pari sa mga Hudyo wala naman to katong gibuhat sa mga pari sa mga Hudyo wala na to'y kwenta. Kay ang tinuod nga sakripisyo si Kristo mo nang naami presenting halad dia santos nga misa. So kanang gigamit nimo mga parisiyo na niya ikaw nagigaingon na nga gamiton tanang version sa Biblia kay nga naman in the first place mauna ang makahatag na tog saktong kahulugan. Okay bro mo kuan na ko bro kay napukuila ka. Ano sa COVID? Wala na, God bless. Para to bro. Sunod na tayo magdialogo bro. Sa pang debate. Mata na ko. Ay, dito na nas debate, pangutana. Dito na nas debate. Okay. Nakita na ko murag dili siya peaceful ang debate kung yun ang resulta. Ay naman tayo moderator ka ni murag wala na peaceful kay wa man tayo moderator. Pag natay moderator, ana is kay agi. Agi lang. Mura to bro. Salamat kay sa panahon. God bless. Sige bro, sige. God bless, God bless. God bless. Praise up. Mag-pray pa tayo na. Yan na, bro. Okay na. Sige Di na, ba, bro. God bless. Thank you. Yes, tayo. Kay mag-pray pa ta basig makuan ka. Sige. Thank you, sir. Mo-react Thank you, na sir. ka. God bless. Ibiran hinunti ka. Bro, ito sa picture.